Sing a new song unto the Lord. Let your song be sung from mountains high. Sing a new song unto the Lord, singing hallelujah. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasat kanimo. Maigsuon padayon tang magampo alang sa kahusay, kalinaw ug panagdait sa katawhan sa tibuok kalibutan. Ilabi na ang kining nagpadayon rong gubat sa Russia ug sa Ukraine ug mga tensions gikan sab sa laing mga nasod. Atong iampo ang kalinaw ug kauswagan dinhi sa atong nasod ug labaw sa tanan atong iampo ang atong mga benefactors and donors nga siging suporta sa atong mga proyekto dinhi, labi na ang nagsigig palit sa atong mga slots karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makinaadmanon og mahigugmaon tinubdan sa tanang kaayo, ipadala ang imong espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran ug agaka ang among mga buhat diha sa imong dalan sa kadait. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Miabot siya sa usa ka lango ug mipuyo siya didto. O giingnan siya sa Ginoo, unsay gibuhat mo dinhi, Elias? Ang Ginoo miingon, lakaw ug barog sa tumoy sa bukid at ubangan sa Ginoo. Unya miagi ang Ginoo ug may kusog nga hangin nga mihapak sa kabukiran ug nangatipak ang mga bato, apan ang Ginoo wala diha sa hangin. Ug human sa hangin miabot ang linog, apan ang Ginoo wala diha sa linog. Human sa linog misunod ang kalayo, apan ang Ginoo wala diha sa kalayo. Ug human sa kalayo may hinay ug malumong tingog. Sa pagkabati niini ni Elias, gitabunan niya ang iyang naw sa iyang biste ug migawa siya ug mibarog sa agianan sa langob. Ug may tingog nga miingon kaniya, unsay gibuhat mo dinhi, Elias? Siya miingon, Ginoong Dios nga labing gamhanan, ikaw ra gayud ang akong gialagaran. Apan ang katawhan sa Israel mibiya kanimo, ug gigunob ang imong mga halaran, ug gipamatay ang imong mga propeta, ug ako na lamang gayud ang nahabilin, ug buot pa ako nilang patyon. Ug ang Ginoo miingon kaniya, lakaw, pauli didto sa kamingawan sa Damasco, og sa imong pag-abot,
Dihugi si Hazael aron mahimong hari sa Syria, ug dihugi usab si Jeho ang anak ni Namse aron mahimong hari sa Israel, ug dihugi si Eliseo anak ni Safat nga taga Abel-Mila aron mahimong propeta ilis kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nangandoy ako nga makakita sa imong nawong o Ginoo. Nangandoy ako nga makakita sa imong nawong o Ginoo. Pamati o Ginoo sa tingog sa akong pagsangpit. Kaluy ako ug tubaga ako. May tungod kanimo nagsulti ang akong kasing-kasing. Ikaw ang gipangita sa akong pagpanaw. Nangandoy ako nga makakita sa imong nawong o Ginoo. O Ginoo, nangita ako kanimo. Ayaw tagua ang imo nga nawong kanako. Ayaw isalikway diha sa kapungot ang imong sulugoon. Ikaw ang akong mananabang, ayaw ako iwakli. Nangandoy ako, makakita sa iyong nawong o Ginoo. Gituhuan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi. Pabuta sa walay kahadlok ang Ginoo. Pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Nangandoy ako nga makakita sa imong nawong o Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Pagday ko ng Diyos, alleluia. Pagday ko ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himiyaw ni ikaw. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, ayaw panapaw. Apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mutan-aw sa usa ka babay
uban sa laway nga hunahuna nakapanapaw na kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa kung ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ibalibag, kay mas maayo pa kanimo nga kawad-an ang imong lawas og usa ka bahin kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ibalibag. Mas maayo pa kanimo nga kawad-an ka og usa ka kamot kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Giingon usab kaniadto ang makigbulag sa iyang asawa kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pagpakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo nga ang mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya makasala, kay siya man ang makaangin sa iyang asawa sa pagpanapaw kung ang asawa magminyo pag-usab og ang mga asawa kaniya makapanapaw usab. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining adultery mao ni ang number 1 na kontra sa kaminyoon. Nya tungod ni ining adultery nga atong labanan na himong legal ang divorce, nahimo sang legal ang abortion sa kasagaran sa mga nasod tungod kay mag-adultery mamabdos man wa agdamha niya wa sa timing mahibaw-an unya nga ang amahan kabit di ay i-abort na lang niya. Kining kuan, kining adultery nga naa sa atong 10 commandments, tanan gid ni nga sexual activities nga wa gitugot sa Ginoo. Maoy ni cover ba kanang you shall not commit adultery, ni cover na siya sa tanang sexual activities nga wa gitugot sa Ginoo, sama sa homosexual activities, premarital sex, ana. Mao na nga dako kay nig scope nya si Kristo mihatag nato karon og mga kining explanation asa gyud abot ning adultery. Dili ra di ay ang adultery sa words and actions, hasta di ay sa huna-huna. Kay kung words and actions murag kasagaran exempted ming mga pare, kay di man kay may musulti ana. Pero kung moabot na sunahuna, murag number 1 tingali ni awa. O na sa hunahuna nga naman kay kining atong hunahuna mao ni ang sinugdanan nga puy-an sa yawa. Ngilingian na imong tupad ina kumusta imong hunahuna wa yawa. Ano ba hunahuna nimo ba? Ay usahay buutan kay tagnaong pero yawanon kay taghunahuna. Kana deng moingon tang bad thoughts, evil thoughts. Nya kani siyang maong hunahuna nga dautan, equivalent ra day na siya sa aktual nga buhat. Muna kanang uban moingon wa man ko magpatay padre, pero siyang hunahuna gasige ingon may ratag matay kay, may ratag matay ka. Ana awa na nakapatay na kana. Mao sa nang divorce. Muna nga si Kristo gi-emphasize kiniya nakaron kanus aman i-allow sa Ginoo ang pagpakigbulag sa balaod ni Moises tungod sa ilang hard-headedness niya. Ang mga bana man sa una mo'y authority, basta musuwat ang bana og sulat pagpakigbulag buwag na sila. Pero si Kristo naghisgot og gawas kon nagluib ang asawa na nagluib. Pero wasat gibutan gawas kung nagluib ang bana. Alkansim ning asawa ani. Pero kanisang pagsulti ni Kristo sa pagluib, dako sa disiyag scope
mo ni ang gi-estudyuhan karon sa simbahan kay mura magugusahay na sa tay annulment din sa simbahan niya kanang mura ba gibran ba nga nitugot di ay og divorce ang simbahan ana doon na ni siya'y deeper meaning na ani uban karong translation sa Bible nga niingon unless the marriage is unlawful. Mao na siya tinuod nga gibasihan sa simbahan nga dunay mga kaminyoon nga dili valid, dili balido tungod kay dunay presence sa gitawag nato nas in English og impediment kana bang makapugong makababag sa lunsay og tininuod nga pag-uyon. Ug unsa man ni ang gauna gid number 1 psychological incapacity. Kana bang mga tao nga di gyud sa ilang hunahuna ba di gyud makatuman sa obligasyon og mga buluhaton sa kaminyoon sama anang nalulong sa bisyo sa drugs. Ang drug addict din amang ginani mo matudluan nya ug mao nay magminyo automatic invalid ang marriage labi na gyud og maproven nga nadaot ang iyang utok sa drugs. Nasa mga tao nga kanang bipolar ba nga grabe nga bipolar nga karon mao niyang isulti sunod lain na sad incapacity gyapon na ngano man tungod kay karon yes siya kaugma muno naman sad na jadi mana niya mapugnan kana sunod kaning limbong kanang deceit kana bang mamakak ang laki nga ikaw ra gyud unya wa jud kay laing babae wa gyud nya doon na din napaanakan nya gisultin aniya nya ang babae nakaminyo niya nagsige ang babae basta ha tinuod ka nga ako ra gyud o lagi wa ka mosalig aning kaanis nako unya inig ka minyo na mahibaw-an nga naa day anak dito lain wa deceit na siya mao na nga ma-invalid pud na napay daghan og kanang mapugos tawag ko na tog shotgun ansa na marriage kana bang ingnon gidikanan ba dong kailabya ka di among kaliwat unya ang laki na sipyat ra gyud ba kay dito ra gitos diskuhan niya natukhang kay nadaot sa kanang disco nya angkas des motor kadlaw ng dako pag humas disco anang tinukhangay dito sa gunoyan unya namabdos man wa koy gusto ang laki na ingnon des gidikanan dong kay bawa biya kag kinsa ning imong gi kuan kabangga sos pakasli gina di gani kay bawa na kag unsay mahitabo nimo mapugos og pakasal kana gitawag sad na siya og out of fear wa gyapon na invalid gyapon mao na i-declare sa simbahan pero ang divorce lahi valid ang marriage unya wa naman magkasinabot pag abot sa panahon gihimong invalid ang valid. Mo na siya divorce. Pero bisan pa man unsay rason ang sa Ginoo ang concentration niya mao ang sala. Ingon siya, kung imo ning buwagan, basig ikay makaingon nga makasa na ni Hinoon siya kay magminyo niya niglain di makasa. Nya katusang mga sawa niya makasa na sad mamultiply ang sala. Nya ikaw sad nga nakigbuwag nga sawas kaglain nasala na sad katusang nakigminyo nimo nakasaha na pud to ang inyong mga anak nga nagmahay-mahay nganong gibiyaan sila nganong wa nay nagcare nilang ginikanan masuko na sad to sala na sad mamultiply ang sala murabag kana bang tumor ba nga inigbuak nimo unsa na inig biopsy mo spread yung virus mo ditsog stage 4 ako mo na niya unsa may gusto ninyo divorce o sala Adide, sayo ko pagpangutana da. Kung sa may gusto ninyo nga why divorce o sala? Nganaw. Kung sa gusto ninyo? Why divorce o sala? Why divorce? Bahala ng mga wingig ng imong naong. Kulatahon ka. Sa unang pagbasa, si Elias nakaingos Ginoo Lord
ikaw biagi akong gialagaran. Pero ang tanang tao karon sa Israel ni kontra na nimo. Ang tanan nimo mga propeta nga kauban nako ilang gipamatay. Ako na lang usa na hibilin. Ila sa kung gustong patyon. Doon ay panahon sa kaminyoon nga murag ikaw na lang usa ang naningkamot nga magpabilin nga lig-on ang inyong kaminyoon. Di ba na yung sus Father, lisod kaayo. Ako na lang nag-effort gyud to save our marriage. Wa na ginay pakialam ng yawaan na. Yang saman, mo padayon o dili? Tubag. Kana bang ikaw na lang gyud, murag ikaw na lang gyud naghunahuna nga I will save this marriage. Unya ang uban, ang imong bana o ang imong asawa, tuwa patoy ang bisyo, wa na gyud pakialam. Ang saman, padayon dili. Si Elias moaksyon na sa doon tag give up. Ingon din Ginoo, hoy, ay pagtago diha, ay pagmukmok diha, kanaog ngadto sa katawhan. Kanaog ngadto. Nya ingon dayon, unsa may akong buhaton? Sunda lang ko. Sa ato pa, ang Ginoo maoy nagbuot unsay buhaton. Siya dihugi ni si Kuan aron mahimong hari sa Syria, dihugi ni si Kuan aron mahimong hari sa Israel, dihugi ni si Kuan aron mahimong propeta. Ang Ginoo na aday say solusyon. Mao na ang gustos Ginoo, bisag mura na lang ikaw maoy naas kaminyo ninyo nga nag-effort, do not give up. Mo nang do natay panultihon sa or panaad sa kaminyo na kita naman. Kamo ba, naamoy panaads kami niyoon? Anong maapil man ko, di ba ka ni slip of the tongue, no? Kanang, kamo, naamoy panaads kami niyoon nga nag-ingon sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag kanato. O, di ba? Panahon sa kalipay, siguro man kung kuyog na nimo imong bana or imong asawa. Pero inigabot sa kasakit, di na mo kuyog nimo. Kasagaran, kinsa may kuyog nimo? Ang Ginoo. Don't worry, ang Ginoo mo ay kuyog nimo. Panahon sa kahamugaway, ay kuyog gina nimo. Og daghan kag kwarta, kuyog gina, mura gina siyag alimatok, magsigi ginag, sikit nimo. Tanawag wa nay kwarta, mubuwag na nimo. Kinsa may kuyog nimo sa kapitos ang Ginoo. Blessed are you who are poor. Di ba? Sa panahon nga may kaglawas, healthy kayo ka, nindot kayo mong relasyon, tanawag masakit ka, di ba? Usahay, singhaga na lang ka, biya-biyaan na ka, asawa paralyzed, niya ang bana 28 anyos pa, niya ang asawa 27 na paralyzed, oy, kusog pa kayo activity nga to ang may dili paralyzed, silingan, hugot pa kay gaangay, arigyo ka aring nahiwi ng baba, nagaana na dire, sige na lang kag limpyo, to say humot dito. Anya, ang sa may mong buhaton, o nasakit na ka, nya biya-biyaan pagyog ka, ayaw pagbahay, ang Ginoo kuyog nimo, I was sick and you care for me. Di ba? Ano man mo mutuo sa akong explanation? Basta po Ginoo, ayaw paghimog desisyon nga makapahimuwag nimo nako, bisa na lang sa imong hunahuna, ayaw buwag nako. Kita maoy dili mag-divorce. Nya kun ang Ginoo uban ka nato, ang tanan mahimo. If God is with us, who can be against us? If God is with us, nothing is impossible. Di ba? Muna, kinibitarong atong kahimtang, daghan na kayong krisis sa kalibutan, daghan na kayong mga kuyaw, nga mga predictions, tungod aning gubat, tungod aning global warming, tungod aning mga virus, daghan kayo. Dili nato matugkad, dili na nato masulbad sa ato lang kaugalingong paningkamot. Unsa may buhato nato karon, balik kita sa Ginoo. Balik Ginoo. Ingnang Ginoo, Lord, kuyog ta.
tudloi ko unsay angayng buhaton. Ano? Nya inig abot na ni anang maong conviction unsa may mahitabo, ang Ginoo mo'y mupakita sa iyang gahom. Kini bitang ato dinhing mga projects dagko-dagko naman pero napamangitay dakong project. Sige man jud kog baligyag slot. Lord, gamay ra manghalin ang Ginoo mao ni buhata na pag fasting. Luhod-luhod diha nga iampo nang wa manghatag para manghatag. Ako abitaw sa Lord no. Ampo-ampo sa ko para sa mga wa manghatag na unta. Nay mga anhi din padiroy makonsensya mo sa tanang imong gisulti. Naku ayaw ka konsensya, kinahanglan malipayon kang muhatag dili kay murag na konsensya kay ug wa nay mo pa konsensya nimo di sato pa din na ka muhatag. Gahapon nahalina na sa tag 165 ka slots. Di ba? Pakpak na. Atong total halin, mitongtong na sa 7,021 slots na. Di ba nindot kayo? Nga ako man tong gisugdag ihap, sugod atong mga Martes. Ang katong muhatag sugod Martes, ako tong ipon nga, murag inyo tong pahalipay sa akong pagkapari, nga mosaulog nako sa akong 18th year karong June 22. So gikan atong Martes hangtod June 22, Miyerkules di ay sugod Miyerkules hangtod June 22, akong iphona nga inyo nang pahalipay nako. Di man ko mo gasto. So akong iphon nanay 297 ka slots nga inyong pahalipay nako. Di salamat kayo. Malangit na mo ani. Labi na gyud mahimo ning 18,000 ka slots ang mahalin inig ka abot 22 pastilan. Mura gyud mo pwede na mo mga matay tanan. Nga naman tungod kay dako ng timaan nga nakighiusa kas Ginoo. Kitang tanan mamalit kita aning slot kay ako mopalit man sad ko ani ako masang suwayan og 18 ka slots akong paliton hangtod karong 22. 5 pa man to akong napalit. Basin pa diay na ay mosunod aning mapalit gihapon. Di ato ning suwayan. Unya, unsa may mahitabo? Dunay nindot nga buhaton ang Ginoo taliwa sa bati nga sitwasyon. Si Elias giilisa ni Eliseo og si Eliseo mao nay nakapalambo og balik sa nasod sa Israel. Unya ang pagkabati pagyud kaayo giilisa na sad og bag-ong propeta og hari nga mao si Kristo og si Kristo na maoy mi pakuyanap sa tibuok kalibutan unsaon paghigugma ang Ginoo niabot na dinhi sa San Vicente Ferrer Paris Liloan. Layo man kay to Jerusalem. Kamo giting ni kisa may nakaadto nyo Jerusalem be. Taas ang kamot. Wala pa. Nay duha. Ako nakaadto na sad ko didto. Tulo ra mi kabuok. Pero ang pagtuo dugay na kay niabot dinhi. Pila na ni katuig dinhi Liloan niabot ang pagtuo. 500 years na. Di ba? Sa ato pa ang Ginoo nagimo itong kuyog bisan pag imposible mahimong posible. Muna sa kaminyoon sad siguro agyod nga ang imong kuyog Ginoo, dili lang ang imong asawa, di lang ang imong bana. Napayuban mo ingon nga sus di pa lang tungod sa mga anak pader. Ang anak na nimo mo'y rason nganong mopuyo ka. I don't have any reason to remain in our marriage kay wa na gyud ko'y rason, wa sad mi anak. Unya bana sad nako, sigihan lang kog bunog, wa na gyud ko'y rason. Ang dako dihang rason kuyog nimong Ginoo. Ano yung pinakadakong rason? Wa na jud ko'y rason nga mo serve pa ko di simbahan kay sigihan lang kong kasaba sa pari iwali pagyud ko. Ang dakong rason nga mo pabilin ka haron atakihon as kasing-kasing ang pari sa kalagot. Nga ikaw manoy mo biya nga ang pari come and go man na siya, ikaw parishioner man ka diya, sunga-sunga ng pari tanaw na tog mo patay bagyod. Tanawa di ba ang pari mo'y magpabalhin
Bishop, ibalhin lang ko, makapatay niya ko aning animal dako, ano, magining, sige ko, ingon sang Bishop, ay, ka-animal gining paria, ato na lang ning ibalhin, di, maulian na ka. Pero bitaw ang kuyog nat, o kung ang Ginoo kuyog nato, ang magpatigbabaw sa tong kasing-kasing, maogyod ang gugma. Nya, kung kita mahigugma, ang tanan natong adlaw o tibuok natong kinabuhi puno gyud sa kalipay, kay ang gugma mo resulta mo bunga gid na og kalipay. Muna muhunong nagitag higugma sama dihas kaminyoon, wa nagyoy kalipay nga moabot sa atong kinabuhi. Matud pang Kristo, itambog ka sa impyerno, ang lugar nga wa nagyoy kalipay. Pila ka kabuok ron balay nga mura nag-impyerno ang ilang paminaw, no? Tungod kay mihunong sa paghigugma. Manindog na tang mga mahigugmaon. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, si Kristo miawhag kanato sa paghigugmaay sa usag-usa, labi na diha sa pamilya. Busa, malaumon kita nga dangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo sa gugma, pamatia kami. Ginoo sa gugma, pamatia kami. Alang sa santos nga simbahang Katoliko, nga pinaagi sa pagpuyo subay sa sugo sa pagigugma, atong madala ang Dios ngadto sa tanang katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, pamatia kami. Alang sa tanang katawhan sa tanang kanasuran, nga sila magmahadlokon sa Dios, sa ingon magbuhat sila ug maayo, subay sa ilang mga konsensya, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, pamatia kami. Alang sa tanang mga magtiayon, nga magmaunungon unta sila sa ilang mga saad, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, pamatia kami. Alang sa World Meeting of Families, nga pagahimuon sa Roma, ug sa Archdiocesan Family Congress, dinhi sa Sugbo, karong Hunyo 22 hangtod sa 26, 2022, nga unta mahimong malampuson, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga si Teofilo kamumot sulugon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson, ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, pamatia kami. Alang sa atong mga kaigsuonang mihalina, nga ang Dios maghatag kanila sa walay katapusang Pinoy-anan sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, pamatia kami. Nangamuyo kami Ginoo, patalinghugi kining among mga pag-ampo nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dearest Lord, teach me to be generous. Teach me to serve you as I should. To
to give and not to count the cost, to fight and not to heed the wounds, to toil and not to seek for rest, to labor and ask not for reward, save that of knowing that I do your most holy will. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa among mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa yangalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tan-awa nga mahigugmaon ang among pag-alagad kanimo, dawata ang mga gasa nga among gihalad ug tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug mo kami itugyan sa pagsulay, hinunuan-luwasa kami sa dakutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay inuman ang gingharian, ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan.
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come, give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. As when the shepherd calls his sheep, they know and hear his voice. So when you call your family, Lord, we follow and rejoice. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come, give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. With joyful lips we sing to you our praise and gratitude, that you should count us worthy, Lord, to share this heavenly food. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come, give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. Is not the cup we bless and share the blood of Christ outward? Do not one cup, one loaf declare our oneness in the Lord?
Magampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal nga gugma magpalikay unta kanamo sa sala ug magpahamutan kanamo diha sa dalan nga magdalangan ha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine power. Nya mahitabo ra ni kung makighiusa kita sa Ginoo ug mosunod sa iyang mga pulong bisan pag ang tibuok katawhan dili na mukuyog nato. So salamat sa mga naghigugma gyud sa Ginoo ug sa simbahan nga nipalit padayon sa atong mga slots dinhi. So ang ato nang halin sa DOPS niabot na og 7,021 slots. Masipang pakpak alang sa tanan. Salamat sa namalit. Napatay 46,979 ka slots. Salamat sa inyong pagduyog sa akong pagsaulog o sa among pagsaulog sa ika-18 katuig sa ordinasyon. Kuyog nako ang napo nako kakauban. Ang usa na diha San Fernando Rey, si Father Murphy Sarsunas. Niya ang usa diha sa Konsolasyon, pero on leave siya karon, si Father Joselito Peralta. Niya ang usa na as Danao, si Father Junjun Almasol. Ang usa to as Talisay, Father Roger Piloton. Ang usa to as Minglanilla, si Father Roy Bukag. Ang usa to as Uling Naga, si Father Edgar Sondo. Ang usa to as sa Santa Lucia, Asturias, Father Christopher Amores. Ang usa to as Santa Fe, si Father Dave Villasiran. Ang usa na sa aning kuan karon kanang sikat na to ron nga pari sad si Father Mar Balili na sa Buhisan. Mo na ga-process ros canonization ni San kaning kuan ani Chupilo Kamumot niya. Ang usa na sa seminaryo pero mulargahay para sa special studies, si Father Jojo Di Aquino. So kaning mga tawhana, mga ngilngig kinis tanan pari pamihangtod karon. So yampo miha niya awang usa di ay niya sa San Vicente Ferrer mo din sa ika-11. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. O salutaris hostia, quae celi pandis ostium, bella perimunt hostilia, darumur fer auxilium. Unitrino que Domino, sit sempiterna gloria, qui vitam si